Kumusta? Igsoon higala. Hinaot nga anak kamo sa kapis kay panglawas karon og malipayon kamo kauban sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Pahinumdum lang igsoon higala. Ayaw ninyo tagae og dakong pagtagad ang inyong mga problema, mga kasakit, mga kagul-anan nga inyong nagkatagamtaman karon. Tungod kay kining tanan lumalabay lamang. Hinumdumin nyo igsoon higala nga human sa unos, human sa bagyo, adunay balangaw nga magpakita. Human sa kasakit, mga problema o kagul-anan nga inyong natagamtaman, akong nagtagamtaman, adunay giandam ang Dios kalinaw, kalipay o kahapsay, giandam kanimo o kanako didto sa unahan, giandam sa atong buhi nga Dios alang kanimo, kanako o kanatong tanan.